Unsay mailhan nga Ang sandilo na pagdamit. ang sandilo maunsa? Hapit na eh. Okay, hapit na ideklarar. Okay, daghang salamat niya na igsoon. Kana alang sa mga dili Adventist, ako ipahibalo kaninyo igsoon nga kanang word nga sandilo usa na sa ginahulat sa mga Seventh-day Adventist, dili hulat sa kalipay apan nahibalo kami nga haduol na ang pagbalik ni Jesus Christ. Now, alang ni ining nga pangutana unsay ilhanay igsoon nga hapit na ang sandilo kung ideklarar na ang balaod sa sandilo. Kaya dili man pwede ideklarar ang balaod sa sandilo kung walay balaod. Daghang kayo ga text, daghang mga message nga madawat mismo sa Facebook o sa cellphone nga gipirmahan na kuno lagi ang sandilo. So may pirma nga wala pa magay nagbuhat og balaod. Ang word nga naibuhat og balaod igsoon dili man na basta-basta nga pag iproklamar kay nga naman mo violate man na sa human rights sa inang kaanang didaan ka sa pagsimba sa tinuod nga igsisimba unya didto ka ipasimba sa usa ka adlaw nga kuan violation na igsuon sa human rights. So kibali aduna gyoy balaod. So pagpanday sa balaod mahuman nga balaod depende sa nasod kay na mga nasod igsuon nga kinahanglan i-publish pada sa newspaper unya abot sa 45 days ay hadan i-implementar. So kibali na ay gap of time for how many days to kuan i-inform ang mga tao. So wala man tay nadawat nga gi-inform ta, wala man tay nakabasa sa newspaper o mismo nadunggan na to TV nga giusab pagpanday ang balaod aron gi-insert ang national sandilo. So dili ta mingon nga duol na ang sandilo o layo pa ang sandilo. Ang ato ana dili man ta nagalantaw sa word nga sandilo. Ang atong ginalantaw ang ato mang relasyon ni Jesus Christ. Magunsa man ang sandilo kung iproklamar next week o next month o karon ba nga kita wala maandam. Ang importante ang relasyon nato ngadto kang Jesus Christ. Ato na siya ingon nga dili nato ingon nga i-highlight pag-ayo ning mga propesiya sa balaan kasulatan kay nga naman tungod kay moabot man gihapon na siya, no? Kung moabot man gina siya. Ang importante ang atong relasyon ngadto kang Jesus Christ. Balik kanimo igsoon.